Pari inang lugos sa 16 anyos nga skolar, gihukman og 120 ka tuig nga pagkabilanggo. Ug ang maong krimen nga nahimo sa maong pare, angayan lang ngayang atubangon ang maong sentensya. Mayong adlaw ug kumusta? Dunay tay gaan og tubag kabahin nining post ni Strongman Alado sa ka defensor sa Seventh-day Adventist mahitungod kini mga igsuon sa migawas karon nga balita kabahin sa usa ka pare nga gisentensyahan og 120 ka tuig nga pagkabilanggo tungod sa kaso nga pagpanglugo sa usa ka 16 anyos nga scholar. Og matud pa nining Glenn Alado o Strongman Alado nga puhunan niya sa pag-BIBI ang simbahang Katoliko nga unsa may atong masulti nga mga Katoliko mahitungod niini ug ato ning gisusi o kumpirmado ang maong balita. O una nato tubagon ato sang paminaon ang maong video ni Glenn Alado. Pari inang lugos sa 16 anyos nga skolar, gihukman og 120 ka tuig nga pagkabilanggo. Og karon na niyan detalye sa maong balita. Gihukman sa Regional Trial Court RTC Branch 2 sa Baguio City ang usa ka Roman Catholic priest og 120 ka tuig nga pagkabilanggo. Human mapamatud-an nga guilty beyond reasonable doubt sa tulo ka kaso sa pagpanglugos batok sa usa ka 16 anyos nga estudyanteng skolar. Sa desisyon ni Presiding Judge Modesto Bahul Jr., klarong nakitaan sa korte nga si Father Mark Batolni maoy responsable sa pagpanglugos sa biktima sa tulo ka managlahi nga higayon. Unsa may atong masulti mahitungod niini? Una, di natoy kalimod nga dunay pipila ka mga kaparian nga natagak sa pagpakasa. Kay sila tao sab sama nato nga makasa. Nga diha silang pagkapare, wa kini magpasabot nga dili na makasasa. Sama pod sa mga pastor, doon na po'y mga kontrobersiya nga giatubang ang mga pastor. Gani ang pastor usab sa Seventh-day Adventist, doon na po'y kontrobersiya niyadtong mamiyaging bulan kabahin sa pagpusil patay sa ilang kauban. Aton tanawon. Sir, pastor po ng victim, sir? No, dili treasurer. Treasurer. Ang suspect ang pastor. Pero church media po no? Ang suspect ang pastor. Pero church media po no? Kini nagpahinomdom nato mga igsuon nga mapari man, mapastor o mga ordinaryong magsisimba na kinahanglan ta sa grasya o kaluoy Ginoo aron lig-unon ta niya batok sa sala. Ug ang maong krimen nga nahimo sa maong pare, angayan lang ngayang atubangon ang maong sentensya. Kay wala siya protektahi sa simbahan kay walay labaw sa balaod. Ug angay natong masabtan nga ang sala sa usa ka pare dili sala sa tibuok simbahan. Kung doon na may napakyas nga pare, dili kani makapadisprove sa katinuod sa simbahang Katoliko. Ang simbahan balaan dili tungod sa mga membro o mga leader, kundi balaan ang simbahan tungod sa magtutukod niini nga si Ginoong Hesukristo. Dili perpekto ang atong mga kaparian. Bisan gani ang 12 ka apostoles nga atong Ginoong Hesukristo mo'y nipili nila, doon na gani usa ka Judas nga nagbudhi sa ato Ginoo. Hinaot nga ang maong panghitabo dili ni makapaluya sa ato pagtuo, kay dili man pare ang ato gisimba, kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Sa atong pagduol sa ato mga kaparian, dili lang ta magpaampo. Piskay kung mingon po ta nila nga apil ka sa among mga pagampo. Kay sa ilang pagkapari, loyo ni ana nakigbatok sila sa espiritual nga kaaway nga mao ang yawa nga buot mo guba sa representante sa to Ginoo nga mao ang kaparian. Kay matud pa kung maguba ang imahe sa pare, maluya ang magsisimba ug daghan ang mamiya sa simbahan. Nga matud pa ni Saint Padre Pio, scandal used to destroy faith. The devil is trying to destroy priests in order to destroy the church.